Final validation sa road clearing sa Dakbayan sa Sugbo, gipahigayon karong adlaw. Gisuhid sa composite team ang tanang agianan sa syudad kung nahawa na ba sa mga obstruction. May mga nasakpan gihapong nakababag sa sidewalk o kini ang giaksyonan sa mga otoridad. Ania ang report. Human sa tigom sa composite team ng gilangkuban sa DILG, CCPO, BJMP, LGU, una nilang giromo ang Llorente Street. Gipang karga sa masakop sa probe ang mga lamisa sa usa ka kananan nga anaa sa sidewalk. Gikarga usab ang motor nga nagparking nga nakapainit sa tag-iya. Sumapa sila ang nagpasimento sa sidewalk apan gipasabot sila sa probe sa lagda. Halimbawa siguro mo asa punto yung property line, di ba? So don't encroach at the sidewalk. Okay na siya. I mean, you know, the camera and all. It's also not fair. Kunya ang motorcycle by the driveway. It's not on the driveway, ma'am. It's parking on the sidewalk. Ang wata mawadig paglaom, konstanta sa atong pagdisiplina nila, sooner makaton ra gyud sila nga di na gyud sila mobalik. Gisubay sa composite team ang mga major roads sama sa Osmeña Boulevard ug Inbacalso. Sa Dan Kulon, mihunong ang team ug nakita nga hawa na kini gikan sa obstruction. Gihangop usab kini sa mga taong nangagi. Okay na kayo. Di na lisod. Importante na sa mga tao. Salamat sa operasyon sa mga tao dire. Wala na sa gabal mo agi, sir. Bugaway? Mukaway. Ganahan mo padayon eh. Oo, ganahan. Dili lang mga dagkong karsada ang gisubay karon sa composite team, kundi apil na ang mga suo kabahin sa Dakbayan sa Sugbo. Aron nasuta kung doon na pa ba mga naka-obstruct sa mga agianan. Gisumok ang sudlunong bahin. Malaumon ang Dakbayan nga makapasar sila sa validation tungod sa epektibong paghawan sa mga karsada. Dako na gyud kayo siya kausaban no, na naidaghantang nakita nga sa makita pa tong mga illegal structure before but karon wala na. We have 3 months monitoring weekly siya from week 1 up to October, end of October. Then after that, quarterly. So para makita ang sustainability nga gibuhat sa LGU ana. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.